Napilsiga sa na Hmm? bibi. Laga. Di pa na siya kakita, kuya. Kuya, di pa ka na siya kakita. Lagi picturean. Ang langging-langging-ging. Di on suba. Ni Bibi ay Ayaw, ayaw. Ayaw, iyo ko na kayo. Gawin mo ka mo. Ari diri, ayaw, ayaw ko na pag nga diri, ray. Ketawa lagi kah?